Padayon tang nagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, diin gi tudlo ni Kristo sa wala pa ni siya mamatay, nga siya mahimong pan na kalanon. Mauni ang usa sa mga translations sa iyang gisulti or gisulti sa Ginoo pinaagi sa John 3:16. Sa may inyong mahinungduman anang versikulo nga sikat kay na John 3:16. For God so loved the world that He gave us His only Son. Munay John chapter 3 verse 16. Pag John chapter 6, iyan ang gihisgutan dito, unsa dining gugmaha, unsaon ni pagpakita, gihimo niya ang iyang kaugalingon nga pagkaon. Kamo, ni ama mo ron din mangaon mo Ginoo. Murawa mo nakalitan sa kong pangutan na kusara may nitubag. Ni amo aron mangaon o Ginoo? Ganahan gid mong muka o Ginoo? Yawagod. Kung mangaon mo sa inyong balay, unsa may inyong bation, o naay pagkaon ba, niya magkasaw mong kaon, malipayon mo o masukanon? Kana, mulami ragin ng pagkaon, basta naghigugmaay ang nangaon. Nag-away gani ang nangaon, niya mangaon sila. Unsa may mahitabos pagkaon? Wagi lami. Ngilingian na imong tupad. Lamian karong musimba, kay naana siya. Ing na ganahan, kay kumusimba, basta naaka. Sige, ing na. Sige na, ing na ba? Imo bang, imong tupad ba? Ing na ganahan, kay kumusimba, basta naaka. Niya, gatanaw mo aning gawali, ganahan mo musimba. Niya, mapalit mo gislat. Sinanasad. Ayaw lagi na ninyo. O ganahan mong musimba, palit sad mong slat. Diba? Amo na siya. Pero unsa mangyod ning gugma? Kining gugma mauni ang sugo sa Ginoo. Matupad niya, the highest commandment. Niya karon doon na sa siya'y pinaka number one na sugo natong tanan. Pagdayo na ninyang sakas langit, ang sa mayang sugo, matod pa sa atong tubag sa salmo, sa to, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isang yaw ang maayong balita. Nga, karon di naman kinahanlan kay itang mulakaw sa tibuok kalibutan, dako kay gastoy mo, ato kag Europe, ato kag Amerika, ato kag dili, text lang. I-upload lang sa YouTube, di ba? Magmisa ta din hi, atong upload sa YouTube. Awa na, daghan na kayong makabati. Pero ang problema, pangutan na unsa may atong gisangyaw, maayong balita o daotang balita? Sa inyong paminaw, maayong balita o daotan? Maayo, okay. Maayo di ay. Ang atok harong mga politicians o ang ilang mga supporters, unsa kay ilang gisangyaw diha sa ilang paglakaw-lakaw, either naglakaw-lakaw physically or naglakaw pinaagi sa internet or sa social media. Unsa kay ilang gisangyaw, maing balita o daotang balita? Sige, dool-dool na rabaron. Ako mo gamit ko aning punga pero wa jud ko kasuway ani ha na karon ko no tingkamang karon ban mga panahon na kuno ba tingkamang pero wa jud ko masuway wa jud ko kasuway sukad 1987 hangtod karon wa jud ko kasuway ang gikamang ko gahuat kong kamangon ako no Madrid no yung kamang nata. Okay. Karon ang gawas baya ang mga pari o mga madre na kita ko sa YouTube. Nag-rally sila atubangan sa kumilik.
Ang sana, pumilik dito sa Manila. Nag-rally sila, dag placards, kay ilang gideclare ang ilang gisuportahan na kandidato. Mga pari, mga madre, ambot, kuyog man tingin ito, mga seminarians, ana, tuaron sila dito, nag-rally. Ambot, maing balita ba ka ito? Ako di man kumupugong, ana. Pero ang ako lang point, kanus aman mahimong maayong balita ang atong gisangyaw. Kun ang atong gisangyaw mao ang gugma, maghigugmaay, kana mo'y isangyaw. Sa unang pagbasa, niya din hinato makita ang gugma sa Ginoo nga mao'y iyang giingon nato. John chapter 15, niingon sa siya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Muna ang model ha, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Giyong sa mga paghigugma ni Jesus, why kontrapartido? Wa siya mo establish o kontrapartido. Tanawa, si Saulo, si San Pablo ba, nahimong San Pablo, kontrapartido siya sa mga Kristiyano, katong gasunod ni Kristo. Muna, ang iyang gibuhat, iyang gilutos ang mga Kristiyano. Gipapatay niya si Esteban, kay young officer man siya, nangayo siya og authority sa mga Hudiyo nga authority or sa Roman ba to, aron panakpo niya katong nagsunod nga nanagan ngadto sa Damasco. Gigukod niya kay iyang ipapriso, yag mo resist patyon na siya authority ana, motong gapano na sila padong ngadto sa Damasco aron tinud-on ginilag gukod nga si Ananias ang pari sa mga Kristiyano nga tuas Damasco. Gikuyawan, gikulbaan kay naanay notisya nga padong na dinhi ang nganlan og Saulo. Gagrabe kayo mulutos na to, hurot gitaron ani, di ba? Unsa may giampo ni Ananias, Ginoong intawon, patya intawon ng among kaaway aron dili kaabot diri, awa sa tingali no, pero ilikay kami ni ining among kaaway, ilikay intawon mi Lord, protektahi intawon mi aning among kaaway. Normal gina nga gibati nila, nanagan gud sila. Sus gipadamgo mas Ginoo si Ananias, adtua aning balaya karon dayon kay tua didto si Saulo, nabuta nga ayuha siya. Niingos Ananias, Lord, nahibaw baya ko unsay tuyo anang tawhana padong dinhi, ang pagpangita o pagdakop namo, nanago ganimi, imo na noong kong pasugato niya. Di ba, kakuha mo sa istorya? Uy. Be, kamo kuno be, kamo, naitawang galutos ni mo, niya, hunghungan kas kino, sugata. Niya, kanarabang tauhan na ang tuyo, mao ang pagdakop o pagpatay ni mo. Niya, nakahatag na ginsiya, sampul, gipatay na ang usas mga leaders, si Juan, Esteban. Be, sugat ka. Abisa na lang, ingon-ani na lang. Kanang kabit sa imong bana, nasakit. Nga way kwartang ikapa-ospital. Nga ingnon kas Ginoo, adto ang dadas ospital patambaling. Nga ibaligya ng imong gamayng yuta, aron do na kay ikagasto sa ospital anang kabit sa imong bana. Eh, adto ka. Hoy, tubag. Na, tingo. Pero si Ananias, kay nagsigi magkaon sa Ginoo, gikaon man niyang Ginoo, nahimo siyang liwat sa Ginoo. Wa na siyang question pag-ingon ni Kristo, ayaw na dihag panagana, kay ako siyang gipili aron maoy magsangyaw sa akong mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Tanaw ha, ang kaaway ni Kristo iyang gigamit nga iyang mensahero
Murag di na to, masabta, no? Ang gasigig daot ni mo, mauna no'y magsangyaw sa imong mensahe. Imposible. Imposible yung kayo. Pero ang ginuorag yung makahimo, ana, only the love of God can make an evil person a holy one. Muna, ayaw gyud dumti ang imong isig katao. Huwag kang magsabi ng tapos, sabi ng mga Tagalog. Di ba? Ayaw gyud pag-ingon nga, wa na na. Kanang maglagot kas pare, niya mo ingon dayon ka, di na dyo kumusimba ng parian. Uy, sure? Tanawa o niyag mahimo na ni mong parish priest. Musimba dyo kagbalik, oy. Di dyo ko pati, magto dyo ko dito. Nah, ayun na lang ta. Ako bitas una, daghan, kay gadumot na ako. Naglagot sa akong winalihan o sa akong binuhatan. I-post pa ko social media, ipanabi pag yun ko. Ha, karun, magsige nag-amin. Eh. Padir. Nako, I love you. Ah, ang totok mo muna ako. Nagtuong mong namak ako. Tinood mo yan, ha? Oh. Di hapay gahilak. Kani kusog yung kanyang mudaot na ako. Naghilak in town. Kay pahilugan yun ang iyang mahal sa kinabuhi. Layo-layo, raba? Ako yung kunoy gipangita. Nako, kanira bang nag-text na ako, animal, raba yung kanyang suna. Pero suod yun, minya. Suod yun, miba. Pero ning bali lang siya partido. Dito siya sa laing partido nga nagsigig persecute na ako. Sige, nagyong daot to the max. Karon gahilak-hilak naman kay ipaadto yun kay kung an lagi. Ako diyong giadto eh. Ha? Ningakos ko siya na ako. Pero wag yun, mangayog, sorry. Oh, kay, lipay lang yun kay siya na kanang niadto ko. Pero wag mangayog, sorry. Kinahanglan pa ba? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Di ba? Kailangan pa bang ako ay tanungin? Di na eh. Sa mata mo makikita ang iyong damdamin. Di ba? Mauna, mahigog mata. Mauna, kanikanong atong mga kandidato karon o mga supporters, paghigugma ay. Unsa may itong higugmaon? Higugmaon ato pag-una ang atong nasod. Ang atong pagka-Pilipino. Doon na tayo sacred place na kining simbahan. Di man ganin ni pabutangan din hiog ka na ganin. Di man ganin mo palakton sa unang panahon. Kamong mga lay. Di mo kasaka diri oy. This is the holy of holies. Nga ang pari ra. Nga holy kaayo. Maura'y makatungtong diri. Na anay kural diha. Anhara mo diya magluhod. Maghuwat mo tagaan. O di isan mo tagaan. Panguli mo sa inyo. Dili mo tagaan ang sacred species. Kaila kay tag-unsa ning sacred, including sacred life, consecrated life. Pero atong i-desecrate panahon sa politika. Nalipay pa kang Ginoong ana. Muna maghigugmaay ta. Di ko ganahan mo tawag anang kontrapartido. Unsa man unta, ang maing itawag. Naamago ng kontrapartido. Ah, karon ay, mga ginikanan, naghilak, kay ang ilang mga anak, ni kontra na nila, tungod lang kay lain-lain silang kandidato, i-post pagyod sa social media, ingnon pagyod nga, you lost your son forever. Ah, grabihan naman, anak. Because of this, you lost your son forever. Napagyod mo ingon nga, mura kong mamatay. Ug lud-on kong magtan-aw sa akong inahan, nganong iyan ang gihimong pagpili, nganong kanay iyang gipili. Ana ba, mga anak, naghilak in town ang mga ginikanan, naara ba tay figure nga ginikanan, di lang ako isulti, nga nahimong ingon ani,
Nga gi-highlight pagid ni sa mga vloggers nga doon na sa'y gisuportahan. Murabag doon ay intention ba nga nung gi-post maning niya diha sa social media, gihimong viral, nga nakadaot mani og relasyon sa ginikanan og sa anak. Nga malipay taani, ang simbahan, magpakahilom ani, I condemn this act. This is against the commandment of God. Honor your father and mother. Bisag unsa pa na sila kangilad. Di ra ba jud kay tanto ngilad? Amo, di man jud ngilad. Ang iyang ginikana, nga ingnon, you lost your son forever. Masusuka ako, makita na ko imong nao. La, unsa naman eh. Nga mo ning klasiha sa ato dining political activities o mga attitudes, nga mo apil po ming tagasimbahan, patay. Wa kaugmaon ang atong nasod. This is a very clear indicator na wagyo'y kaugmaon ang atong nasod with this kind of attitude ba nga di takamaong maghigugmaay. Let us ask the Sacred Heart of Jesus, a heart na maka-accommodate o mga kaaway, a heart na kamaong mo transform sa iyang kaaway into a friend na mahimong higala. Kanabang heart na kamaong mo antos o magpakamatay para sa iyang kaaway, mo na gihimo ni Jesus. Kanabang heart na ang akong kontrapartido, himuon akong alay sa akong misyon sa paghigugmaay. Kanindot ana, no? Kamo, kinsa man inyong sundon ron, kanang kusog kayong manaot sa iyang kaatbang o kanang kusog kayong muhigugmas iyang kaatbang? Sunda si Jesus, hastang iyang kaatbang, gihimo niyang magsasangyaw sa iyang misyon, sa iyang ebanghelyo. Sundo na to si Jesus, dita mo sunod og tao. Og naa may tao mo sunod ni Jesus, ikuyog na nato atong butaran. Og di isa siya mo kuyog ni Jesus, yawan on kayo, ayaw butaro yun, sawa man ko'y mapili pa din. Tangilan na diyan, abstain. Pero og na, butang isad. Og na sa kay paglaong, aning ko ana, bisag animal ni gamay, butang eh. Niingon si Ananias, last talan ng putas, taas na naman akong will. Niingon si Ananias ba, Lord, kahibaw ba kag-unsay binuhatan anang tawhana? Kanabitang gusto ni Ananias, kaning atong tawhanong kinaya, kanabitang hinumduman ang nangagi, di ba? Kusugit ana, halongkatin ang mga nakaraan. Ah, di ba? Muna sa Tagalog. Pero si Jesus wa, ang iyang gitanaw, karon and forward. Karon maghimo tag bag-ong sinugdanan. Ayaw na nahinumdumi ang nangagi. Di isad ilubong sa kalimot, pero mulaom ta, this is our Christian hope. Christian hope, we can start a new beginning if we love each other. We can start new beginning. Paragod anang nagkabuwag ng mga bana o asawa, kay nangabit ang usa, niya karon ibalik nang gahilak, gato ang luha, ningon dayon, we can start a new beginning. Ano, no? Kay paralyzed naman siya gikan karon hangtod sa katapusan, di agas ng luha, di nakasulti, so we can start a new beginning. Di ba? Ano, no? Kamuron, mausan na itong gitawag of renewal of heart. Kaya gina nato. Ay na pagsighisgot atong nangagi, let us renew. Mabitan na dinis atong simbahan, magsigi pataghisgot atong kapilya dias atbang, ayaw na. Let us start a new beginning. Maghimo taglaing kapilya, o na. Kanasag na atay kwarta. O guwasan, mag-siring lang utagong senaan. Pero let us start a new beginning of relationship. The relationship na gitawag na to paghigugmaay. Ngayon na, nindog na ta.